Makapakugang ang eksena sa reclamation area sa Mandaue City dihang nahagbong kining usa ka container van nga gikan sa usa ka prime mover. Kining maong insidente ug uban pang mga disgrasya sa kanalanan nga nahuli cam. Pinagi sa report ni Nico Serino. Mabantayan, gayano rang nagpaabot kining upat ka lalaki nga mutabok unta sa dan. Kalit lang nga nahagbong kini usa ka 20-footer container van gikan sa naghaguros nga prime mover. Ang dakong truck nga nagsubay sa A. Soriano Avenue, pa left turn, padung sa may Zuwilig Avenue, dihang natagak ang container van nga wa di ay malak og tarong. Usa sa upat ka mga lalaki nga langyaw di ay ang nakaangkon og samad sa kamot, maayo na lang walay nagrabihan sa aksidente. Obserbasyon sa tagabantay Mandaue team, kusugra ang dagan sa prime mover nga mikurbada ug mituyok sa pag-abot sa intersection. Samtang sa laing disgrasya nga nakuhaan sab sa CCTV sa command center sa iskina AS Fortuna, Highway Seno kini nahitabo dihang nagbeating the red light ang motor nga paingon sa direksyon sa Gizo. Nagkabangga sila sa laing motorsiklo nga pag-go na ang direksyon ni adtong higayuna. Pahimangno sa mga otoridad, musubay lang yun sa lagda ug mutuman sa traffic lights aron makalikay sa disgrasya. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.